Good morning. Magandang araw. Maayong buntag. Welcome to Dgv Chika Talks. So mayong buntag kaniyong tanan na nasabta karon sa laing episode, but as you can see na ta sa laing setting, which is more of like a nature vibe, and it gives us like a healing our inner peace through the surroundings. And basically our surroundings right now are very nice. Very peaceful. Yes, and our new episode will be entitled Upholding Dignity. Upholding Human Dignity. So, basically, matakol ta diri sa mga human rights na upload na siya sa constitution, mga civil rights, kana sila specifically sa katampuan na what do you call this, about sa Article 11 and Article 3. And atay ko nga ang kanibang nga mga article, is it really applied here or eme-eme ra siya sa bansa nga Pilipinas? Like wala siya nasukat, like naa siya pero wala na implement kung tarong or pachuchoy siya. So muna aton tabian today. Okay. So in the Philippines, the protection of human rights is enshrined in both domestic law and international commitments. As a democratic nation and a signatory to the Universal Declaration of Human Rights, the country is expected to uphold fundamental rights such as the right to life, liberty and security of person, the Article 3, and as well as the right to be presumed innocent until proven guilty, the Article 11. So these rights are written in the country's constitution and also in the international agreements the Philippines has signed. However, in real life, these rights are not always followed. Some people are harmed or even killed without going through a proper investigation or trial. So others are put in jail for a long time even before their case is heard in court. Some are also shown in TV or social media as if they are already guilty even though their trial hasn't started yet. So these situations show that while the law is there to protect people, there are still many problems in how it is applied in the country. So, isa may gudyain nga ang Article 11 and Article 3. Mao na atong hisgutan karon. Yes. Diba, natakol nga ang Article 3, it is the right to life, liberty, and security of person. However, I think kanang nara ba dyan mga cases pa diri sa Pilipinas nga kanang Like, not everyone has given the chance to really enjoy the laws that that was implemented by the government. And I think there are many factors that we can consider, because one of those are those individuals nga wala jud sila not educated. Let's say not educated. They know that we have laws, but they are not kanang aware. Dili jud sila aware ang include day sila sa law, and because siguro kanang dili man gud siya ginasulti sa matag adlaw. Yes. Mo nang if there are instances nga naay makasala, wala sila alamag ba if they are still in the right place or are they still safe even though nga they are kanang makasasala sila. Like, kanang ibutang sa situation nga even though nakasala sila pero naaman din yung Article 3, which is the right to life. Nasa yung rights para sa ningani pero lagi they're not knowledgeable enough. So I think nga dawat na lang nila nga they're jugubutog like person na lang ko, like na lang ko. Dili man sa good na siya word radio sad kay foundation ng good na sa atong society. So diri ra True. kita magikan. Yes. And I think this is one of the let's say kakulangan nato sa Philippines, because as they said nga ang Pilipinas kuno may pinakadaghan og laws. But then we can see from kanang sa mga prisuhan nato ngaron nga daghan gihapon kay ang mga piso. Yes. And I think that is because we have laws, but not everyone is privileged to know what the laws are.
So no, so I think we have questions prepared for us to, to be more precise kung unsa talaga, kung unsa jud ang atong tabian So, karon. may guide questions diri na-implement ba jud og tarong ang law or kani nga article diri sa Pilipinas? So, in my case, siguro there are some situations lang na na-implement siya. But there are also a lot of situations nga wala. Labi na niyo kanyang Article 11 nga which nagtackle siya nga innocent until proven guilty sila. Pero nga naman, daghan kig mga piniriso Japon nga kuan, inosente pa sila. Like, wala ka na mga pro lang good na mga kuan, mga tawag na, ay, kanang napriso sila nga wala pa sila gingon nga ay guilty, wala pa saktong evidence o dagan Like trial. wala trial o prolong pila to mark around sa Manila lang to ka mark 6,000 kapin plus na to katong nabasahan nga article and then na 6,000 sila ka buok yung mga innocent pa wala jud saktong evidence nga gipriso ra sila. So di ba dili jud ta kaingon nga na-implement jud siya tarong. Yes, diba? critical yun kay siya nga question for me. Yes. Because ang law manggod ang practice nato sa usa ka tawo kay dako yun kayo ang gap. Dako yun kayo ang gap ang sa law and the practice mao to dagan kay prisuhan hangtod wala na sila wala na space gyud sa prisuhan nga dili tanan guilty na sa prisuhan. So mao na tong hisgutan about sa article. No, there are like kanang usa to siya ka documentary ni Cara David wherein iyang gi-feature ang usa ka nanay nga napriso siya nga dugay na kay siya nasa prisuhan and napriso siya because gi-forge gi-forge nga document which is gikan sa gipreso ha ningon siya nga she is no read no write and how can she forge a document kung dili siya kabalo, di ba? So I think kanang kung ato siyang i-relate sa article which 3 and 11 yes connected naman siya both. yeah, he should have the right to protect herself and he should have the right to defend herself and someone has to defend her and also someone has to stand for her that ma-execute bitaw og tarong ang article or ma-uphold bitaw niya ang iya pong iyang pagka-citizen and makita na ko nga bisan ang Pilipinas is kanang or ang government is as they have given the chance to protect the citizens or the community murag because sa kadaghan sa law and wala ta naka-specific nga kanang law is for the people nga nag-need ana murag murag bitaw siya kanang nawala ang essence and nakalimot ta nga we still have we had the chance to protect them and to also to stand for them but since how can we do that, diba? How can we do that? And I think kulang lang yun ta sa mga tao nga need i-focus ang katong mga wala bitay dili kaya mga na empathy nya dili nila kaya i-protect ang ilang kaugalingon so someone has to protect them no. dali na kay kasagaran no sa mga ningana ra ba nga kana mga priso nga wala jud kay alam mga ningana ani magud sa Pinas pildi jud ta basta punto kay dala Yes, mo na siya ang kuan. Kay kanang lagi mga dato pagawa sila money og ila. Yes. And kuan na sila like dili na kay ni ma-apply tarong ningana siya ba. So ang kana manggod nga example sa napriso naay gyud na tawo nga behind gyud ana yes. like big gyud nga mga kay dako-dako mga tao, kan yes. pwede nga under Japan sa government gani nga dapat ni implement Yes, mao ang law ma-bend gyud siya sa certain individuals. Mao dili gyud siya para gyud sa tanan. Yes. Maong ato yung paningkamutan ba nga makuan gyud na to ang law. Mo nang kadang I think the government we also need to really shape the government itself because as a citizen kita man gud ang nagpili gyud og mga officials, right? But somehow kanang di man gud siguro kay ang mostly sa mga voters sa una is mga tigulang like we can say nga they don't have the privilege to have the education. So siguro as the younger generations, or we call ourselves the Gen Zs, the Gen Alpha, we already have the opportunity to really know what the laws are. yes So it is now our
option nga need nato nga i-exercise, and I think it is our call to really shape the government and change the laws or like improvise the laws nga mas haom siya para sa tanan and privilege ang tanan bisan pag pobre ka or dato ka. So mahimo siyang fair, no? O like kuha na lang sa job like instead nga maghuwat ka tudluan or like makuan ka like instead nga maghuwat ka tudluan sa unsay mga nahitabo, you yourself kay ikaw na lang mo engage, Yes. ikaw na lang mo research, dapat aware na lang jud ka kay at the end of the day kung unsay mga lihok sa governments or what, apektado jud ta tanan. Yes, true. So we must demand better and wiser good. Yes. And nato na lang magsugod kay Yeah. where ka na ba fortunate enough for bata. Yes, Kita na pod dapat jud tay mga technology nga dali na lang kay i-search di apan sa una unsa to sila una kita ang kuan they say na pag-asa ng yes bayan. kabataan ang pag-asa ng So bayan yeah. lagi daw What's the next question ba? ngano kuno nga naa dya po'y ubang prisoners nga na-experience ug kanagong maski wala sila sala pero naa daw sila sa prisuhan. Mo na siya kung giingon ka bande mo, there are instances nga sila mo ipadala sa ang mga dato kay na sila ipadala daw sa prisuhan. Have you heard that nga kanang kuan daw kanang imbis nga ang katong dato nga nakasala mo yung ipapriso, they will send someone nga mo represent nila and bayaran lang sila. Somehow we can see that in the movies lang, no, but we don't know nga na exercise na siya in the real life. Oo. Money is everything. Good. Moo jud, but mo na siya ang need guro nato nga mas i-work pa sa government, especially sa atoa jud nga sa laws that kanang nag-highlight about sa imprisonment. Kay daghan na jud kaayo nga individuals karon. Actually there are a lot of individuals bisan lang sa Cebu City lang nga even though dili sila makasasala but they are kanang gingon nila proven guilty because ang nag-work ana is ang money na lang, ang money sa mga government, kadi sila ganahan nga mo take responsibility sa ilang mga actions, muna na sila ipadalalain. Naka-wonder sa jud no kay nga naman nga i-hold sila sa prisuhan na nga wala pa dili pa Yeah. sila makasasala Wala pa sa trial. wala pa evidence na pero i-hold sila sa prisuhan kay lagi ko Money ra gid na. nakakuan sila or depende na dyan na what if ilakon ka kay dako kay diba Yeah. tahan jud kayo nga dira jud ta pindi dira pindi ang mga kuan Maong we must protect judge ang integrity good sa kanang judicial processes. Yes. Kay dira ra gid magsugod ang lisod jud ra ba ang kinabuhi sa prisuhan. Very I've seen a lot of documentaries, especially Karas David nga katong lola sa layas Yes. no kita jud ko na very makaingon ta nga they had the chance to be freed unta pero wala sila mahimo because naano man sila sa sulod, diba? And they just wanted to be free na naay someone nga mo help sila. Even Cara David wanted to help but then dili magud na iya she is just a reporter, she is just someone nga mo document but wala siya power to change that because dili man na iyahang responsibility, it's the government's responsibility, diba? so kani about sa horror kayo Yeah. nabay instances naman neglect siya or ma-disregard tungod sa mga certain issues like ang article ba nabay mga chances na ma-neglect na to siya tungod sa certain issues which is yes Yes, good. Example na to, Unfortunately, kato. na because good sa kanang various issues. Mo to atong istorya. Whereas ka kato ang lola saya laya even sa kuan I think kanang para sa ako is that kanang ang kana siya nga law dapat naa siya kanang highlight sa mga tigulang, especially mga nanay nga nasa prisuhan, mga tigulang na nanay. I think they cannot exercise kanang kuan or they cannot commit sin anymore because they're very old na. Wala na sila capability to do kanang bad things na, no. So I think kanang tagaan guro sila chance to be proven kuan kanang like kuan ba innocent. Yes. like I think dili na sila gaang transparent kay innocent jud sila daan di ba kay lagi wala jud na agi o kanang tarong nga mga trial Yes, mga true. trial nga kuan cases kay wala
sila, preso ra sila kay mauto. So ni nga nakabatik ang sistema jud sa Pilipinas kay pwede jud ka mapreso nga wala ka kabaw nga unsay sala nimo, di ba? Very Kung wala mo unfortunate. speak up, wala sa mo defend God sa Yes. voiceless ng mga tao. So, And I think wala kailangan na ata na ka na mo speak up jud. And I think naghinay-hinay naman ang Yes. anak na diba? Like I'm so happy sa mga ubang however, results. if na mo speak up, na gyud consequences gyud mo tabo. Yes. Diha sa dong laay lagi. Diha ang laay. Sa kanang if ever nga na mo speak up, na siya mga bigatin na consequences kay na mo agree. Pila sad ka bukang mo disagree. Yes, because maybe kanang one of the reasons nga nang mo disagree sila is because kuan kanang naguri gabayad nila. Yes, Or money naguri Or maskin behind. sila jud mismo ang nakakuan di ba nakasala. Oh, like niya. Ilan na lang i-play safe ilang kaugalingan no. Yeah. Disagree jud ko ani nga butang kay binuhatan ko ni. Binuhatan ko ni sila kaningan na wala mang daghan sila man disagree. Daghan na ba na sila no nga nakasud jud sa atong government. Because Elected jud. if we really want change, I think we need to do some actions no, as an individuals good. Action. So the next question is, di ba? Sabi na tag action. Ang the next question is, can we educate those people who are not educated or knowledgeable enough about this article or about this law or about this constitution? And if yes, what are the ways that we can do to help those individuals who are blind or not educated enough? I think kanang we can no. Right? Yes, yes. Actually, what we are doing right now is one of the ways Yes. in helping them. Like knowing. utilize some social media platforms. Yes, and actually, we can also like do some seminars sa mga naa sa prisuhan because I think no sa kadaghan guro this is just my imagination ha, but siguro sa kadaghan bitaw nga nasa prisuhan, I think we can do something nga sila mismo ang mo take of action for themselves. For themselves. Like we Pwede defend themselves if they have the chance no. Yeah, I think the government right now is since into change pa man sila, napa sila sa kuan to change. But if kanang sa hinay-hinay lang nga paagi, if someone will speak and someone will defend them, and kana nga someone is educated, Yes, kita. diba? The people. We should be the one to do it as a student nga naay kanang chance to speak up. I think this kind of platform, this kind of videos or this kind of podcast we say na we get to tackle, we get to discuss this kind of topics is very helpful na to those nga makakita ani nga videos. They will be ignite or ma-open mahimo siyang eye opener sa tanan nga makakita nga yes, there are still someone out there nga innocent ay that we need to defend. Yung mga relatives na napriso di ay wala kang judicial sa laan na niya ipriso siya. So kamo nga nasa gawas action nandiyan ninyo siya lisod sa kay di ba? Yes. Kasagaran man sad good sa mga naasa kuan karon no, sa mga naasa government is katumagong someone sa una nga underestimate ang citizen, ang Filipino citizen. So karon naa na jud nato ang power. Yes. The younger generations has the power to change, to uphold the human dignity. Because we already know what the human dignity is. So all we need to do is to take action because how can we exercise that if dili ta mo himo og action, diba? Take the right and wiser action. Yes. Ang uban ni take og action pero lahi man to nga action. Lahi jud. Nag-take sila action for their own kuan na For their po. own good. Yes. So sila ra gyapon Sila naka-benefit. rin naka-benefits. Sila rin galipay-lipay. So I think that's it and I hope na naamoy na kuha no sa among itako karon and thank you so much for listening and among last words lang is as the younger generations we need to take the action. We need to make the action and as what Vian said that it's a wiser and better action no? Para po sa Pilipinas because if dili ta mo take og action karon walay mausap sa future. We cannot make change. And how about you? What can you say? I agree with you. True
true. Yeah, you Yes, I can, totally yeah. agree with you. Mabuhay ang Pilipinas, guys. Yeah. Dili na ta mo gawas sa Pilipinas para lang makahimo ta og bago, di ba? Para mo change ang para ma-change ang atong lives, but atong i-change ang atong country. Yes, I think naagid tayo hope. Yes. Naagid tayo hope good sa Philippines. Yes. However, ang good things man good kay it takes time ang good. Yes. Pero naagid na sila. Yes. Naagid na siya, guys. On the way na mi guys. On the way. So now we're taking our actions as well. So you too, and see you out there. Again, this is Dgv V. Chika Talks. Bye.